May buntag mga igsoon. Kumusta? Buhi pa kami, Father. Salamat sa Diyos. Kung matay ang saang taman, salamat sa Diyos gihapon kay may pahulay na. Wa na'y problema. Ang mga asawa di na magproblema sa bana. Patay naman ang bana. Naningkamot kita mabuhi adlaw-adlaw. Amen. Ang atong adlaw igpapahulay Domingo. Muna, manimba gayud kita kalawato ng atong Ginoo. Kay mamay sugo sa atong simbahan. Simbahon kalawaton ang atong Ginoo. Sa 7 ka adlaw, usara may gipangayo sa Dios para siya simbahon. Sa mga Hudiyo, sa mga Pariseo, pag adlaw gipapahulay, pag-ampo lang gayud, way trabaho. Di gayud, puro ampo, whole day na ampo sila. Kita pag Domingo, musimba, tapos pag simba, pwerte ng laba, hugas, limpyo, bisin, ano. Pero mayo kayo nagsimba sa, okay na, kay giuna ang Ginoo, niya, mao pa na mga trabaho. Pero sa Hudiyo, dili, iskaadlaw gayud na para sa Dios. Mo magbanding ang pamilya, manimba sila, magbanding, magtagaan higayon ang pamilya nila. Kaya manaila balaod, supay man sila sa balaod. Ato sa balaod man sa nato na simbahon kada Domingo, kalawato ng atong Ginoo. Pero ato sa dugangan, tapos saman sa Ginoo iska oras o 2 ka oras, trabaho na kita, trabaho na gayon. Ato naman laba, mamlansa, maglimpyo, mangurtina, busy kaayo. Murang ato ebanghelyo karon mga igsuon, gipahimangnuan ang atong Ginoong Hesus sa gibuhat sa iyang mga tinun-an na sila ng lakaw, na nakaagi sila umahan na eksakto jud ang mga humay trigo ato humay. Anihon na kay giguto man sila, nangutlo sila guhay. O niya na nangaon, kitop naman sa Surigao, nangitop sila kay gigutom, gibadlong sa mga Pariseo. Pero ang tubag sa atong Ginoo, gigutom sila. O niya, ang gigutom pakanon man. Wa may naghatag pagkaon, sila na lang ang kugi pagtrabaho para makakaon. Manang kuan. So, wala sila makasala. Sa mga Pariseo, nakasala sila kay supak sa balaod. Pero ang atong Ginoo mingon, wala sila makasala kay gigutom sila. Pero basin maghuna-huna muna, kung gutomon di ay, kung makaagi akong pagkaon, pwede ako makuha. Pangawat naman mga igsoon. Pero kung makuha ka, makaagi ka, bibing ka, isa ka buok, walay nagbantay, unya gigutom ka, makuha kag usa, dili man na sala. Kay gigutom ka. Unya, kung nay makakita na pulis, dakpon ka, gigutom ko, kung ko mukaon, mamatay ko. May mga pulis, sige, kaon na lang. Pero ako kuha sa inyo, magsugo na, gutomon ka mo pangawat, dili, ayaw ka. Salamat sa mangawat. Ingkaso lang ba? Ingkaso lang. Basta lang pagkagutom. Puyapan ako, hindi ko di ako makakaon. So kung makalabay ka lagi, na ay nagtinda na makaon dayon, kunya mukuha ka, kay way nagbantay, kay gigutom jud ka, di na, it's not a mortal sin, di na sala na kompro.
Kay nakuha sa gamay ra no na sa mga igsoon dili na maka-impyerno ka nato. So abot lang ipasabot niini ang atong Ginoong Hesus mi tagad gayud. Iya gitagan ng importansya ang kinabuhi. Ang kinabuhi gayud sa tao mo'y number one niya concern ang kinabuhi sa tao. Una na iya sugo kanato na iya mga sumusunod na pagbinahinay kamo, panghatag kamo. Ang tao nga maluluyon, maghihatagon, kaluyan sa Dios. Wala ko mangandoy og mga ihalad na mananap. Mas bugat ang maluluyon kaysa maghihalaron, no? Halad, no? Na inahan musimba na dadalaan grapes, no? Prutas kay ihalad para ka father. Ganahan si father ng grapes. Kunya kita ang bata, yung bata, ma, pakan ako ana imo putos, ayaw kay ihalad ko ni. Tagay pud ang bata, oy. Kay di ka maluoy. Ihalad mo na to'y naggusto. Kay importante man ang kaluoy kaysa paghalad. Noon ang punto sa atong Ginoo. Ang maluluyon, kaluyan man sa Dios. Kunya, kay kaluyan man siya sa Dios, mausab ang iyang dagan sa iyang kinabuhi, kay maluluyon man siya. Ang kahakog iya man ni Satanas. Una, mag-away sa ato isipan, no? Ako ba ni siya tabangan? Kay muhunghong man ang Espiritu Santo, tabangin na sa taon. Gigutom na siya. Nagikan simbahan na may mangayo. Unya, pangutanon ninyo kung mangayo, kung sama nimo, palit ko ng pan, kay wa pa ko tagutom ako, ako panihapong gabi, ipad ko, kaluoy, tagay, gayot, no? You save the life, no? Imo na salbar ang iyang kagutom kung nakatabang kita. Unya, muhonghong po si Satanas, ayaw na tagay, kay tapulan na, no? Kalulik kung sa lawas, basi pangayo, ayaw na tagay. Muna, muhatag ako, dili. Muhatag ako, dili. Pero kung ang decision mo, kaluoy sad, no andar ang ato kaluoy. Mauna, ang nahigugma, maluluyon. Mugahi gani ang atong kasing-kasing, dili kita maluoy. Mauna, magsinandar man nato. Mag-away man ni hakog og kaluoy, no? To nahitabo sa ako, hindi ko kalimtan. Pader, tabangi ako, pader, mga anak na ako. Ngano ako man, ngano nakamabdos ni mo, di ato ka tabang, ngano ako man, labot mo minabdusan diha. Di sila kamabdos ni mo, ayaw na panguta na, pader. Kalahit po sa ako, tubag. Murag no andar ang ako, dili maluluyon, no? No andar ang kahako. Kano ako may mong patabakan, na di ba ako nakamabdos di mo? Pagtanaw ko, sus, nagdugo naman iya. Paano, agas naman ang dugo. Nahinawnawan noon ko. Tawa ko, na ako kaubanan sa simbahan. Ito, dala na sa hospital. Lako Ginoo, pasaylo ako. No andar gayud ang akong kahakog, na dili ako mutabang. Ayaw na panguta na, pader, kung kasi nakamabdos na ako, pader. Tabangin na lang ako. Kuha ng tricycle. Para mawaktang ang ako guilt feeling. Ako. Mag-guilty man taana. Kung namatay ito, katakong nung nag-guilt. Ayaw gani kay nakapanganak sa karahay. Para mawaktang ako kay nag-guilty man ko to.
buntag sayo. Ako nagbayad sa tanan ng panginahanglan, ako nag-ariglar hangtod matapos hangtod mo gawas. O di nawaktang ako guilt feeling kay tabang raman po ko. No anda raman ang ako kaluoy, nawaktag man to kahakog. No anda ang ako kaluoy. Kay salamat Ginoo, nawaktang ng ako. Na-guilty man ko to na nagpakitabang. Nagkinahanglan jud ko tutabang kay di man tumudol simbahan ko. Nanganak lagi, manganak na siya. Naglisod na gani, kay sakit man, bati isang sakit, o niya kasabaan pa, nasa mot noon. Muna sa ato kinabuhi, usahin na ay mga instances, mga higayon, tagang kitag higayon na ato mabuhat ang angay buhaton. Kaya higayon na to, para matesting sa Ginoo, kung mutabang bayod ako. Ngano dito man sa ako dool. So umaasa to babae na tumabdos, dako niya pag-asa na matabangan ako ni Father Agoy kaya lain man ako gipanulti. Di muna na mga igsuon usay maabot sa atong kinabuhi ang angay buhaton pero wala nato buhata. Mo nang sa wala pagbuhat sa angay buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Mo man na pagpagandam sa atong kagalingon sa dili pa mo padayon ang santos nga misa nangumpisal kita para ready na kita mudawat sa lawas ug dugo sa atong Ginoo. Manindo kita palihok